Sa Buhat 4:12 sa Biblia nakaingon igsoon nga ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. So buot pasabot walay laing ngalan nga makaluwas kanatong tanan kundi mao gayud si Jesus Christ. No, only Jesus Christ lang gyud ang makaluwas kanimo igsoon. So sa karon igsoon nga naman kay mga pagsulay o kalisod sa imong kinabuhi, duol ngadto sa Dios kay matod pa sa Salmo 34:18 nga duol ang Ginoo sa mga naay mga broken hearted or labi na gayud naay mga pagsulay sa kinabuhi. Ug luwason sa Ginoo ang katong mapabsanon nga espirituhanon, no? So dapat kita nga mosalig o mutuo o muduol ya kaniya o dawato nato siya sa tibuok natong kasing-kasing o sa tibuok natong kinabuhi. Ayaw sayangi ang panahon. Kadaghanan sa uban mga kaigsuonan nga naa dinhi nga namatay tungod sa mga problema, nay uban naghikog tungod sa ilahang mga pagsulay sa kinabuhi, nay uban nga gibaril, nay uban nga gisaksak. Sakit kayo paminawon ana igsuon. Pero ikaw nga buhi maka kumpleto pa ka og dalunggan, og nakakita ka pa, og nakadungog pa ka, og labaw sa tanan nakalakaw ka pa, og daghan pa kay kag buhaton na dinhi sa kalimutan. Pasalamati ang Dios nga anaa ka dinhi og naminaw sa pulong sa Dios. Mao na ang ato ang Dios nga tigpanalipod sa atong kinabuhi. Only Jesus Christ lang Dios ang makaluwas kanatong tanan. Wala nay lain. Dili makaluwas ang inyong pastor, dili makaluwas ang inyong ginikanan, dili makaluwas ang imong best friend, or suod nimo nga higala nga Dios nun kaayo, dili ka na mao ang makaluwas kanimo igsuon. Only Jesus Christ lang ang makaluwas kanimo. Og naalay ipadala ang Ginoo diha kanimo aron sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, og dawatan ninyo kini kay tungod balaan ang iyang ngalan og matinumanon, aside sa matinumanon mahigugmaon ka natong tanan. Mao na ang pinaka the best nga ang atong galagaran. So mao na igsuon nga kitang tanan samtang buhi pa duol na kita diha sa Ginoo og maghinulsol sa tibuok natong kinabuhi. Kalimta ang mga sala nga imong nabuhat niagi og padayon sa pagpaduol diha sa Ginoo og padayon sa alagad o labaw sa tanan is ayaw hinuon kawala diya siyahang presensya. Balik na sa presensya igsuon samtang may panahon pa. Kay wala ta kabalo kano sa amo balik. Si Jesus sa ato ang diri sa kalibutan. Wala ta kabalo kano sa amo balik. What if no kung moabot si Jesus diha sa or unya sa pagtulog pa nimo. So diha pa ka makapahinulsol. So mas nindot na igsuon na maghinulsol na kadaan samtang wala pagayod. Kay nasayod ako nga naapay plano ang Dios kaninyong tanan og panalanginan pa ka sa Dios igsuon. Ayaw kawala sa presensya sa Dios, balik na ngadto sa tanan. Biyayang mga sala nga imong nabuhat dinhi sa kalibutan, padayon sa pagpangalagad diha kaniya. Salig lang sa Dios sa tibuok nimong kasing-kasing. Ayaw pagsalig si mong kaugalingon imong hunahuna. Og labaw sa tanan higugma ang imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing og sa hunahuna. Sa tibuok nimo ang salabutan o sa tanan. Og ang ikaduha na igsuon is higugma ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Mao na ang labing sugo nga wala nay lain igsuon nga higugmaa gayud ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing. Mao jud na igsoon. Sa daghang salamat sa inyong pagpaminaw og kani nga pulong nga inyong nadungog dili ni makawang igsoon og nasayod ko nga kamo nakadungog, kamo nagapaminaw o kamo nakakita sa mua nga among gisangyaw og nakadungog na kamo pipila pa lamang ng mga tao nga nagsangyaw na dinhi sa kalibutan nga matod pa kang Hesukristo, no? Nagikan gayud sa mga tao nga nagasangyaw tungkol or bahin kang Hesus nga nagluwas kanaton tanan diha sa Kalbaryo sa krus. Mao na igsoon, grabe ang iyang pagkasakripisyo alang kanaton tanan
o grabe ang iyang pagkamahigugmaon alang kanatong tanan. Mao na nga ibalik nato sa Dios ang paghigugma diha kaniya, mga lagad tagtarong, labi na biyaan ang atong mga sala, biyaan ato ang mga nga dili maayo nga binuhatan kanatong tanan, kay nasayod ka igsoon nga kabalo ka kung unsa ang tama o mali. Mao na karon pag mudol na diya ka sa atong Ginoong Hesukristo, nana kay mga mubag-o na noon ang imong kinabuhi, dili ingon nga literal nga pag once nga miduol ta diya kaniya, dili ingon nga bag-o dayon, anam-anam pa na igsoon o magkahinay-hinay na og nasayod ako nga napay plano, nasayod ako nga bag-uhan pa ka sa Dios. Og maabot sa panahon nga ikaw nagapaminaw sama sa kuang gitindugan na adinhi, ikaw ni noon ang makasulti niini kay tungod ikaw ang naka-witness diya sa Ginoo. Ikaw ang naka-witness diya kang Jesus Christ. No? Bisan ako sa una dili pa noon nga takos nga makasulti sa pulong sa Dios, apan tungod sa grasya sa Dios, tungod sa iyang kaluwasan nga naangkon nako, pinaagi sa pagtuo, pinaagi sa pagsalig, pinaagi sa paglaom, naangkon nako ang kaluwasan, mao na igsuon nga karon hapsay ang kinabuhi og malipayon bisan na ay mga kalisdanan og mga maayo nga panahon. Mao na nga akong pagpasalamat diya sa Dios igsuon. Ayaw jud sayangi among kinabuhi kay nasayod ko nga napay plano. Mao na duol na gayud. Ayaw na pagduha-duha sa imong kaugalingon. Kay once nga pangutan-on ka sa usa ka maestro or usa pa ka mga Kristohanon nga nadinhi, bisan bata makatubag kung pangutan-on langit ba o impierno, pero ilang tubag langit yan yun. O na bisan pangutan-on kita igsoon, langit ba ka o impierno, langit yun ang imong pilion. Mao na nga bag-uha imong kaugalingon duol dito sa Dios, pangalagad kay tungod naa sa iyaha ang tanan. So, daghang salamat sa iyong pagkaminaw. To God be all the glory.